sa Tambalanan. In the airwaves, this is 93.5 Marian FM. Hilungos nung mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Ang lungsod sa Hilongos kaniadto sa wa pa moabot ang mga katsila nga mga konkistadores. Usa kini kadako nga teritoryo. Sigon pa sa napatik sa kasaysayan nga kaniadtong 12th century, ang mga lungsod sa Inupakan hangtod sa lungsod sa Matalom sakop sa lungsod sa Hilongos nga giduma sa usa ka giila sa ngangaan nga Dato Amahawin. Adunay tulo ka mga pangagpas o tyorya kundiin gikuha ang pangan nga Hilongos ug diin sa gikan ang mga unang mga tawo nga nanimuyo dinhi. Ang una nga tyorya mao nga adunay mga nitibo nga gikan sa probinsya sa Iloilo nga napadpad sa dapit sa probinsya sa Leyte. Ang maong grupo nga mga nitibo gitawag og Ilongo tribe. Apan kining maong tyorya maisip nga way kapasikaran. Sanglit sa mga pinulungan sa mga Hilongos nun, sukat pa kanyanto hangtod karon wa man gibisan gamayng lama sa pinulungan nga Ilonggo. Ni ang tunada niini sa paglibkas sa mga pong nga manggawa sa iyang mga ngabil. Ang ikaduha nga tyorya mao nga sa dihang nahidangat ang mga Amerikano dinhi sa lungsod sa Hilongos, ilang nasugatan ang grupo sa mga tao nga nanglabas sa salog. Gipangutana sa mga Amerikano ang mga tao kung unsa ang pangan sa lugar nga ilang naabtan. Apan matud pa nga wa makatubag ang maong mga tao sa pangutana sa dayo. Sanglit nakuratan ang mga nanglabas sa salog sa kataliw-tiw sa ilong sa Amerikano o dayo nga puting pamanit. Ang bugtong lamang nila nga nalitok mao ang ilong dayong tudlo sa ilong sa Amerikano o iyang itandi ang iyang mubo nga ilong ikumparar sa taliw-tiw nga ilong sa Amerikano. Ang Amerikano nihubad sa gipunting sa tao nga iyang ilong o bitubag kinig nose. Nidason sab ang mga tao nga ilong ug mutubag ang Amerikano og nose. Og mao kato nga nahimugso ang pangan nga Hilongos. Apan ang maong tyorya maisip nga way igong kapasikaran. Sanglit base sa libros kasaysayan, ang lungsod sa Hilongos nahimo namang pueblo o parokya ngadto pang 17th century. Ubos sa mga pare nga Jesuita ug sa mga pareng Agustino nga mga kasila. Og Hilongos na ang daan ang pangan sa maong lungsod. Og ang mga Amerikano nahidangat lamang dinhi sa Pilipinas sa hinapos na nga bahin sa 1800s o ang pagtapos sa pag-okupar sa mga katsila sa atong nasod. Samtang ang ikatuto nga tyorya og maisip nga adunay igong kapasikaran mao nga ang unang mga lumulupyo sa lungsod sa Hilongos mga mananagat nga gikan sa probinsya sa Bohol nga nadani sa katambok sa yuta dinhi ug ingon man sa kambunda sa panginabuhian. Ang mao nga tyorya mutakdo sa natural nga pinulungan nga gilitok sa madagdila sa usa ka lumad nga Hilongos nun, mga pinulungan nga sama sa mulanon. Lain pa niana ang mga isla sa Bohol ang bihas lamang og gamay o bantang kayo o adunay geographical proximity. Ang habagatang kasadpan sa isla sa Leyte diin nahimutang ang lungsod sa Hilongos ug sayon ra kay kini nga rumbuhon sa ilang mga sakinan sa kadagatan kaniadto. Ug sa katapusan mao ang mga bansagon sa mga banay nga lumad nga Hilongos nun nga adunay susama nga mga bansagon sa mga pamilya didto sa Bohol. Kung sumadahon, duol-duol sa kamaturan ang mao nga tyorya ug adunay igo nga kapasikaran base sa mga sirkumstansya niini. Ang pong nga Hilongos gituohan nga nag-ugat gikan sa grandioso nga sapa sa salog. Ang salog sa lungsod sa Hilongos mao'y iyang tinubdan sa katambok sa yuta ug ingon man sa tubig nga mao'y nagbuhi sa mga banika niini. Ang mga napasa nga mga sugilanon gikan pas katiguangan mao nga ang sapa sa salog nakahatag usab og dakong perdisyon ngadto sa mga lungsuranon. Di na maihap ang mga tao nga wa ning kita og nangamatay og ingon man nangalumos gumikan sa pagsaka sa tubig salog ilabi na
sa panahon sa tinguwan. Sigon pa nga gumikan sa maong panghitabo, ang malitok nga mga pong sa niadto sa katiguangan, kada labay nila sa salog, ilang masambit nga dito gikan sa hinglumos. Ang hinglumos nga pong sa ngadto-ngadto nahimo nga hilongos. Gikan sa giila nga pango sa unang mga hilongos nun, nga si Dato Amahawin niadtong 12th century. Blanko na ang kasaysayan sa lungsod hangtod nga nahiabot ang makatsila dinhi sa Ilongos niadtong 17th century. Base sa record nga gibilin sa mga paring Agustino nga usa ka tawo nga ginganlan og Dato Magahong ang ilang naabtan nga maoy gitahod nga leader sa grupo sa unang mga hilongos nun nga malinaw nga nimuyo dinhi sa lungsod sa Ilongos ngatong 17th ngadto sa 18th century. Og sa ilang pag-abot sa Ilongos, wa makigburuka si Dato Magahong ngadto sa mga dayo. Sanglit nakihigala man ang mga katsila kuyog sa ilang mga danga mga butang nga kaniadto wa pagyud taon sukad masukad makit-i sa mga lumad nga Ilongos nun. Hinungdan nga dali ra kayo nga nagkasuod ang mga lumad nga Ilongos nun ug ang mga dayo nga mga katsila. Sa paglabay sa panahon, naagni sa mga katsila si Dato Magahong sa paghangop sa Kristyanismo. Og diin gibunyagan si Dato Magahong sa pangan nga Manuel Manikar. Og siya ang nagsilbi nga labing una nga gobernador silyo sa lungsod sa Ilongos o mayor sa kasamtangan nga panahon. Sa maong panahon usab, gituhan nga mao ang pagatukod sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos. Lakip na ang parel nga nagsilbing kuta ug ang higanting kampanaryo nga pulos ginama sa bato. Ang parel nga bato ug ang kampanaryo nagsilbi nga depensa sa mga tao gikan sa matag unya nga pagpangatake sa mga muro nga giingong numero 1 nilang kaaway sa maong panahon. Ang mga muro nga kanunay nga nihasi sa mga lumulupyo sa lungsod sa Ilongos og mangdagit og mga tao sakay sa ilang mga sakyanan sa dagat. Matod pa nga ang kampanaryo sa lungsod mo'y nagsilbing turi aron nga dunay magbantay o magtan-aw sa kadagatan kung aduna ba'y mga kaaway nga nagpadung sa lungsod sa Ilongos. Mubagti ang kusog ang kampana sa kampanaryo ug mao kini ang magsilbing alarma sa mga tao sa gayon nga makita gikan sa taas sa kampanaryo nga nagpadung na ang mga sakyanan sa dagat sa mga muro ug manago ang mga tao sud sa kuta simbahan hangtod nga mamiya ang ilang mga kontra. Sa paglabay sa mga katuigan, gikan ni Dato Magahong o Manuel Manikar, ang sunod nga napatik sa libro sa kasaysayan nga lider sa lungsod sa Ilongos, mao si Juan Unson. Si Juan Unson, dili gyud lumad nga Ilongos nun. Siya usa ka negosyante gikan sa Iloilo nga nabihag sa gugma sa usa ka Ilongos nun. Si Juan Unson nga gitudlo nga presidente o mayor sa kasamtangang panahon sa lungsod sa Ilongos, ang amahan sa nahimong numero 1 gikaintapan sa mga gwardiya sibil o mortal nilang kontra sa mga katsila ingon man sa mga Amerikanong sundao. Ang leader sa lungsod sa Ilongos o ang lokal nga bayani nini nga si Kapitan Kikoy Flordelis. Siya ang nango sa mga Hilongosnong insurrectos sa pag-alsa batok sa pagpangabuso sa mga katsila, lakip na usab sa panahon sa mga Amerikano. Human nga naestablisar sa mga katsila nga mga konkistadores ang ilang pag-okupar sa Dakbayan Sugbo nga usan na kini ka kolonya sa nasod sa Espanya ngadtong 1565 ubos sa liderato ni Manuel Lopez de Legazpi. Kapin sa usa ka dekada ang nilabay, niabot sa lungsod sa Ilongos ang unang mga grupo sa mga paring Hisuita alang sa pagsabuwag sa Kristyanismo dinhi sa isla sa Leyte. Aron nga dali nila nga madani sa pagakos sa tinuuhang Katoliko ang mga nitibo kaniadto nga nanimuyo dinhi sa lungsod sa Ilongos ubos sa liderato ni Dato Magahong, ilang gitukod ang usa ka simbahan nga ginama lamang sa mga kawayan og nipa. Sa samang lugar nga gikahimutangan karon sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos. Gidukar nila ang mga nitibo sa moderno nga pamaagi sa panginabuhi o gipaylaila sab nila ang ilang mga nagkadaiyang mga hiraminta ngadto sa mga nitibo nga kaniadto wa pagyud sukad masukad makit-i sa mga nitibo nga Hilongos nun nga nagpuyo dinhi sa lungsod sa Ilongos.
Sa sayong nga bahin sa 1700s, ang pango sa kaparian nga nagbase dinhi sa lungsod sa Hilongos mao si Padre Leonardo Silis Diaz. Siya ang responsable sa pagpatukod sa simbahan sa lungsod nga ginama na sa mga solidong bato ug ang pagkural sa palibot niini sa mga batong mantilis ug lakip na usab ang pagbabarog sa solidong bato nga kampanaryo sa lungsod sa Hilongos. Sigun pa sa napatik sa kasaysayan sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Hilongos, nga gibanabana nga kapin sa 2,000 ka mga tawo gikan sa Inupakan hangtod sa lungsod sa Matalom karon, nga kaniadto sakop pa sa lungsod sa Hilongos ang pugsanay nga gipatrabaho sa maong proyekto. Ang pugsanay nga pagtrabaho ubos sa panahon sa mga katsila gitawag og pulo. Pugos nga pagpatrabaho sa mga Pilipino nga way suhol bisan usa ka dako. Giingon nga ang pagtukod sa simbahan, sa kampanaryo, sa kumbento, o ingon man sa paril palibot niini nga pulos mga solidong bato, nilanat og kapin sa 30 ka tuig. Sa tuig 1737, human nga nakumplito na ang pagbabarog sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Hilongos, hingpit na kini nga nahimo nga usa ka parokya nga nisagop sa Immaculada Concepcion nga maoy iyang santos nga patron. Paglabay sa napo katuig, human nga nahimong parokya ang lungsod sa Hilongos. Nakahukom mga paring Hiswita nga aron nga mas mapasayon pa ug mas mapadali pa ang pagsabwag sa Katolisismo dinhi sa Isla sa Leyte. Ilang gibahin-bahin sa tulo ka mga distrito o residensya ang Leyte. Kini naglangkob sa Palo, Carigara ug sa Hilongos. Ubos sa distrito o residensya sa Hilongos, mao ang mga pueblo sa Palumpon, Puro dito sa Isla sa Camotes, Ormoc, Baybay, Maasin, Sugod, Liluan, Hinunangan ug ang Kabalian. Sigon pa sa record nga gibilin sa mga paring Hiswita nga niadtong 1754, giingon nga gisulong ang lungsod sa Hilongos sa ilang mortal nga kaaway nga mao ang mga Moro nga mga Milanaos ug Ilanaos nga gihilagway nga mga balasubas o giingong managit og mga tao. Sumapas kasaysayan nga kapin sa 2,000 pod ka mga Milanaos o Ilanaos ang iatake sa lungsod sa Hilongos. Apan sa wa pa makadunggo ang mga Moro sa lapihan sa lungsod sa Hilongos, naalirto ng daan ang mga Hilongos nun sa nagpadong nga mga sakinan sa kadagatan sa mga Moro, pinaagi sa pagbagting sa higanting kapana sa kapanaryo sa simbahan nga mao'y nagsilbing turi nga lantawanan sa mga magbantay sa kadagatan aron nga mapanalipdan ang mga Hilongos nun gikan sa ilang mga kontra nga moatake. Naglumbaanay sa pagsud sa simbahan nga bato ang tanang mga tao aron dili sila masugamak sa kaalautan gikan sa makamot sa mga Moro. Suma pa nga sud sa 12 ka adlaw, nagliw-liw ang mga Moro palibot sa paril nga bato nga nagkural sa tibok simbahan sa lungsod sa Hilongos sa ilang tinguha nga makasud. Apan bisag giunsa sa mga Moro sa pagmaniobra, wa gyud sila nahimo sa lig-on nga depensa sa mga Hilongos nun nga kapin sa 1 ka metro nga gibag-on sa solidong bato nga paril nga naglibot sa tibuok simbahan. Hangtod nga nakahukom na lamang ang mga Moro nga mobiya na lamang dinhi sa lugar, sanglit wa man gyud sila nando bisan pag giunsa nila. Nyatong tuig 1901, atol sa pagpanghingusog sa insureksyon nga gipanguluhan ni Kapitan Francisco Kikoy Flordelis batok sa mga banyagang Amerikanong sundao nga maoy ni banos sa mga katsila sa pag-ulipon sa mga Pilipinhon. Giingon nga gidauban sa mga banyaga ang simbahang Katoliko sa lungsod sa Hilongos, human sila naghuwis di kutsilyo dinhi sa lungsod. Kana gumikan sa pag-ulbo sa ilang dakong kasuko, batok ni Kapitan Kikoy, human nga masugamak og nangamatay ang pipila nila ka mga sundao, human nga gibanhigan sa grupo niini ang mga Amerikano ug way bisan usa sa mga Hilongos nun ang nitugan kung asa nagtago og nagluklok ang mga pulahan o ang grupo sa mga insurrectos nga gipanguluhan ni Kapitan Kikoy Flordelis. Naog daw gyud in taon sa hingpit ang mga kahoy nga dapat sa simbahan sa lungsod sa Hilongos, lakip na usab ang kumbento niini. Sa paglabay sa daghang mga tuigan, hinahinay na nga giayo ang simbahan sa lungsod, apan wa na gyud pabalik pa pag-ayo
ang naugdaw ni ini nga karaang kumbinto. Og niadtong tuig 1968, gibindisyonan ni Arzobispo Vicente Atabiado ang bag-o nga nahuman sa renovation nga simbahan sa lungsod Silongos nga mao na karon ang kasatangang hitsura ni ini. Dinhisab sa simbahan sa lungsod Silongos gibindisyonan niadtong 1978 ang labing unang hilongos nun nga Padre Cora nga nahimong auxiliary bishop dito sa Dumaguete nga si Monsignor Salvador Modesto o mas dailas sa mga hilongos nun kaniadto sa tawag nga Padre Badong o Monsignor Badong. Sa kasamtangan, ang simbahan sa lungsod sa Hilongos nagpabiling lig-on nga testamento sa kalig-on sa pagtuo sa mga hilongos nun sa labawang makagahom o sa paglabay sa daghang mga anyo. Nahimo kining simbolo sa kamabulukon sa kinabuhi sa mga hilongos nun sukad pa sa kakaraanan. Ang usa ka merkado publiko sa usa ka lugar maisip nga mao kini ang makapakita sa kitibukan nga hulagway sa usa ka dapit. Kini mao ang labing una nga barometro sa usa ka tawo sa paghulagway sa usa ka lungsod kung malambuon ba kini o dili. Ang lugar nga sentro sa komersyo og diin adto magliw-liw ang kitibuk-ang dugukan sa ekonomikanhon nga kasikas niini. Sigon pa sa mga banyagang pinulungan nga kini mao ang show window sa usa ka lugar. Ang merkado publiko sa lungsod sa Hilongos ana agyod ako lugar sa kinapusuran nga bahin sa lungsod. Sa paglabay sa daghang mga tuigan, hasta makapila na usab ang hitsura niini. Gumikan sa daghan sab nga mapanghitabo nga nakapatukmod sa maong mga kausaban. Base sa nahipatik sa mga libro sa kasaysayan sa lungsod sa Hilongos, ang orihinal gyud nga nahimutangan sa lugar sa komersyo sa lungsod, layo ra kayo sa kasamtangan nga gihimutangan ini, kundili ang sentro sa komersyo kaniadtong sayo nga bahin sa mga tuig 1900s, tuan nahimutang sa sitio Lipata sa lungsod sa Hilongos. Sa panahon sa pamunuan ni Kapitan Pedro Indong Flordelis, niadtong tuig 1906, ngadto na sa tuig 1910. Unang nasimento ang desisyon sa pagbalhin sa kasamtangan ni ini nga lokasyon sa sitio Lipata nga sakop sa barangay Western Poblasyon sa lungsod sa Hilongos. Ngadto kini ibutang sa kinatung-an gyud nga bahin sa lungsod. Kini aron nga mahimong paborable sa tanan nga mga Hilongosnon ang lokasyon sa merkado. Si Kapitan Indong Flordelis ang labing una nga opisyal sa lungsod sa Hilongos nga nag-establisar sa usa ka lugar og diin adto ang sentro sa komersyo sa lungsod og diin adto sa ipahigayon ang pagbinayluay sa mga salaping cash sa mga mamalitay bugti sa mga produkto nga gitanyag sa mga negosyante. Gimugna niya ang mga kinaunhang tindahan alang sa mga namaligya og isda og man karne subay sa gamayng sapa nga nitadlas sa kinapusuran gyud nga bahin sa lungsod nga mao na karon ang kasamtangan nga nahimutangan sa isdaan o sa karnihan. Sa maong mga tuigan 1906 ngadto sa 1910, gamay lamang og dili laom ang sapa sa Tianggi. Dili sama sa iyang kasamtangan karon nga hitsura. Apan sa paglabay sa kapin sa tulo ka dekada, gikan sa pag-establisar ni Kapitan Indong Flordelis sa permanenteng Tianggi sa lungsod, sod sa mga panahon ni Mayor Inocentes Titing Villaflor nga nigunit sa rinda sa pangamahanan sa serbisyo, seryoso ni ini nga gisagop ang posibilidad nga gikan sa kadagatan ang mga mananagat moderitso na lamang sila sa merkado publiko sakay sa ilang mga sakinan sa dagat aron nga di na moagi pa ang isda sa tao nga moapil sa transaksyon sa negosyo sa isda. Hinungdan nga ang gamay kaniadto nga agianan sa tubig gikan sa karon Jerstram ngadto na diretso sa dagat sa Barangay Puntod, gipalawman kini o gipalapdan. Sigun pa nga bisan pa sa kadako sa maong trabahoon ang pagbugwal sa lapok ug yuta sa sapa aron sa pagpalawom o pagpalapad niini, apan way bisan usa ka diyoy nga gitakilid ang panulanan sa lungsod sa Hilongos. Sanglit ang gimanduan ni Mayor Titing Villaflor nga maoy mamanso sa maong gibuhaton, mauman ang mga negosyante sa bag-ong merkado kaniadto nga mga tax delinquent o mga ligoy sa pagbayad sa ilang obligasyon ngadto sa gobyerno pinaagi sa buhis.
giingon nga ang pag-abli sa Little Panama Canal sa lungsod sa Ilongos gisugdan sa tuig 1930 ug natapos kini sa tuig 1939. Sa tibuok probinsya sa Leyte, kun dili man gani sa tibuok Rehiyon 8, ang lungsod sa Ilongos lamang ang adunay way sama ka inantigo nga papahiluna sa iyang merkado publiko. Apan dili lamang mga kaugmaran og daw puno pirmi sa himaya ang nasinati sa sentro sa ekonomiya sa lungsod sa Ilongos. Gikan sa katukuran ini hangtod sa modernong panahon karon. Hasta makapila gihadla og mga pagsuway og mga lamas sa kinabuhi nga nitayog sa kalig-on sa pagkigbisog sa mga Hilongosnon sa kinabuhi. Tuig 1901, ang kinapusuran sa lungsod gikastigo sa gihulagway nga labing distroso nga baha nga niigo sa lungsod sa Ilongos. Gani sigon pa ni anhing attorney Herminio Manominyong Villaflor nga mismo ang usa ka puthaw nga tulay nga gibutang sa salog sa lungsod sa Ilongos ang wa makasustenir sa naghaguros nga tubig baha nga nigayot sa lapad nga mga katigayunan sa tibuok yun lungsod sa Ilongos, labi na sa merkado publiko. Tuig 1951, ang pagkusukoso sa malaglagon nga bagyo nga Ami ang nitangkugo sab sa pagdagmal sa mga Hilongosnon gumikan sa lapad kaayo nga baha sa merkado publiko nga adunay gitason nga kutob sa dughan sa tao ang tubig og nagpabilin kini sud sa pipila ka adlaw sa lungsod sa Ilongos. Samtang gikan sa mga pagbaha buwan sa Abril tuig 1984, Huwebes Santo katong dako, niulbo ang dako nga sunog sa merkado publiko sa lungsod sa Ilongos. Angat pista sab niadtong Disyembre sa 1998. Daw sa way katapusan nga gitilap-tilapan sa naghagiyos nga kayo ang 90% sa mga establishmento sud sa merkado publiko sa lungsod sa Ilongos. Sigon sa kabumbiruhan sa lungsod nga ang sunog nitong 1998 sa merkado publiko mao ang labing dako o labing distroso nga sunog sa tanang mga sunog nga niulbo sa lungsod sa Ilongos sukad masukad. Samtang sa dekada 2000 ngadto na sa tuig 2005, giyano rasab kayo sa paglamoy sa niulbo nga kayo ang makaraan nga mga panimay o establishmento sa mga pribadong bahin sa commercial district sa lungsod. Usanan ini ang ancestral house sa Banay nga Alcuino. Masulubon nga gisudong sa mga Hilongosnon ang nagdilaab nga karaang panimay nga usa-unta sa mga hiyas sa karaan nga Hilongos. Apan taliwa nining tanan nga mga lamas sa kinabuhi nga gisambog sa kaytas-an. Sa pagligid sa kinabuhi sa mga Hilongosnon, pabiling isog ganiharong sa mga hagit og di magpalupig sa bisan unsa nga mga pagsuway ang mga Hilongosnon. Ang kinapusuran nga barangay sa lungsod sa Ilongos, Barangay Sentral Poblasyon. Ang barangay nga mao'y labing sentro sa tanang mga kalihukan, sa kalingawan man o sa komersyo sa lungsod sa Ilongos, sukad pa sa kakaraanan hangtod karon. Pinaagi sa Presidential Decree No. 86 nitong 1975, nahimugso ang naasoy nga barangay, Barangay Sentral Poblasyon. Nahimo kining Pinoy-anan sa mga banggiitang tao sa lungsod. Sanglit ang Sentral Poblasyon mao ang Pinoy-anan sa labing menos 12 ka mga mayor sa lungsod sa Ilongos sukat pa niya tong tuig 1901. Sila si Kapitan Kikoy Flordelis, Kapitan Icto Bilbar, Brigido Rivera, Canoto Alcuino, Avelino Rubio, Milquiades Flores, Romanico Ruiz, Emiliano Milgaso, Manuel Milgaso, Harry Viterbo, Rodolfo Mendoza og Marcial Cubio. Dinhisab sa Sentral Poblasyon nagagikan ang labing una nga ABC President sa lungsod nga si kanhi Kapitan Alfredo Suarez. Ang mga inilang nga mga banay sa katilingbang Hilongosnon nga mao ang mga banay nga Villahermosa, Ong, Cinco, Flordelis, Lilis ug Alcuino ug daghan pang mga bansagon nga tinamod ug tinahod sa mga Hilongosnon. Gawas sa mga nangahimong mayor sa lungsod sa Ilongos, dinhi usab sa Barangay Sentral Poblasyon nagagikan si Arsobispo Cipriano Orhel nga maoy
arsobispo sa Kalbayog ug Palo, kaniadto ug ang usa ka batan-ong abogado nga si Attorney Manuel Lura kinsa matud pas kasaysayan puno sa potensyal nga mahimong banggiitang leader unta sa lungsod Silongos. Apan subong palandongon nga gipatay siya atol sa ikaduhang gubat sa kalibutan sa mga sakop sa gikaintapan nga kimpitay o mga secret police o maisip nga Gestapo sa mga hapon nyadto didto sa dakbayan sa Sugbo. Sa kalimitado kaayo sa mga impormasyon kabahin sa batanong abogado nga si Attorney Manuel Lura, mahimong lisod na karon ang pagsubay kung kinsa og unsa gyud ang abilidad o ang pagkatao ni Attorney Manuel Lura o posibleng kani nga malubong lamang sab sa kalimot ang iyang nahimong papel sa lungsod sa Hilongos. Mahimong dili nato maila ang iyang tinuod nga pagkatao ug ang natampo niini sa lungsod sa Hilongos. O kung unsay hinungdan ngano nga nalakip man ang iyang pangan sa litanya sa mga ngilngig o banggiitan nga mga personahe nga gikan sa Barangay Sentral Poblasyon. Base sa mga record nga usa siya kabatan-ong abogado nga naggraduar sa UP o posible nga usa sa mga top notcher sa bar exams sa iyang panahon. Pipila sa mga nitumaw nga pangagpas mao nga dili lamang siya usa ka ordinaryo batan-ong abogado, si Attorney Manuel Lura. Sanglit sigon pa sa kasaysayan nga napatay siya sa mga kimpitay didto sa dakbayan Sugbo niadtong 1942. Og kuyog niya nga gipatay mao ang mga banggiitang personahe sa dakbayan sa Sugbo sa maong panahon nga sila si Gobernador Dudong Abiliana nga mao ang usa sa labing lantip og pinangga sa katawhan nga batan-on nga gobernador sa Sugbo kaniadto. Og diin gipahinungod kaniya gani karon ang pangaan sa labing dako nga tunghaan sa dakbayan Sugbo nga mao ang Abiliana National High School. Lain usab nga kauban ni Attorney Manuel Lura nga gipatay sa mga kimpitay mao ang usa ka Paulino Gulyas nga usa ka bar-top notcher, banggiitang abogado ug mao'y founder sa University of the Visayas kun UV ug apuhan sa mga batan-ong politiko karon sa Sugbo nga mga Gulyas. Makaingon kita nga dili lamang usa ka ordinaryong abogado si Attorney Manuel Lura. Sanglit ang iyang mga kauban dito sa dakbayan Sugbo dili man sab mga ordinaryo lamang nga mga personahe kundi mga tag-as o mga posisyon nga ipanghuptan sa katilingban. O ingon man ang kahalangdon estado sa kinabuhi sa mga banay nga Abiliana o Gulyas sa katilingban dito sa dakbayan Sugbo. O imposible kayo nga mahidool ang usa ka ordinaryong hilungosnon sama ni Attorney Manuel Lura ngadto sa mga Abiliana o sa mga Gulyas kung bukot-bukot lamang kini nga pagkatao o ordinaryo lamang siya nga nilalang. Apan tinang-tanan may tungod sa pagkatao ni Attorney Manuel Lura, mahimong dili nato masayran ug maapil na lang sab sa paglubong sa kalimot sa kasaysayan. Samtang sa laing bahin, dili lamang hudyaka, kalipay o kalingawan ang natilawan sa mga lumulupyo sa Barangay Sentral Poblasyon, kundi aduna sab sila bahin sa mga kapaitan, katalagman o inuman kasagmuyo. Nyatong 1951, giingon nga gilunopan ang Barangay Sentral Poblasyon o doon sa dughan sa tao nga gitas-on sa tubig. Human nga ni Suyla ang naghaguros nga tubig baha gikan sa salog tungod sa bagyong Ami nga naghatod og dakong perdisyon. Ang tulo ka mga dagkong sunog nga niulbo niyatong 1984, 1998 o sa dekada 2000 mismo sa merkado publiko nga nakatisok og grabing kasagmuyo dili lamang sa mga taga Barangay Sentral kundi sa tanang mga hilungosnon, pero taliwa sa maong mga bugat nga mga pagsuway. Malamposon ra gihapon nga gisungasong sa mga residente niini ang mga hagit nga gition sa ilang kinabuhi o padayon silang nanglimbasog. Sa kasamtangan, ang Barangay Sentral Poblasyon ang padayong nilipang sa paglambo ug maisip nga kini mao ang kitibuk ang imahe sa lungsod sa Hilongos nga maoy makapakita sa mauswagon sa mahaltang lungsod. Sama sa naipatik sa mga libros kasaysayan, karon ang pangungo sa mga liga ng mga barangay, mao ang nagtimon usab sa rinda sa pangamahanan sa Barangay Sentral Poblasyon nga si Kapitan Richard Benedict Manoy Rick Villahermosa Ogaryo. Matag henerasyon aduna gyud mga individual nga mukulit sa ilang pangan
o mamahimong tatak ang ilang mga gama sa mga libro sa kasaysayan. Ang lungsod sa Hilongos sukad pa kaniadto, wa magkuwang og mga tao nga adunay talagsaon nga mga abilidad sa bisan asa nga natad. Sanglit ang mga Hilongosnon, musugot man kita o sa dili, usa sa nagpahipi nato nga mithi mao ang di ta magpalupig. Sanglit ang lungsod sa Hilongos, wa man sab maiwit kung hisgutan ang talento o abilidad. Mahimong dili na to malitok ang ilang tanang mga pangan. Sa taas ni kutay sa litaniya sa mga Hilongosnon, kansang pangan o mga bansagon ang nahipatik sa pangisip o panumduman sa nakalabayng mga henerasyon. Apan tuguti nga mga haskita karon sa suway nga paglabas sa ilang mga gama o mga obra maestra. Kaniadto, kung adunay mga espesyal nga mga okasyon, birthday, bunyag, kasal, tapos pista, o guban pa, ang bugtong handumanan mao ang mga hulagway. Kaniadto, di gyud mawani ang usa ka hining bilbar. Kung kinudakay naman lamang gani atong hisgutan, nagyos mano hining diha sab si Emil Kudakir, Kimon, o ang legendary nga si Medi. O kung adunay mga okasyon sa Sentral, Christmas party man, o graduation sa kabataan, ang mga anak sa mga pamilya nga medyo tubig-tubigan, aw, sa 10-20 gyud oy, ang padulngan, ambot nga no, mura gyud kag ibayaw samtang nagkaon ka sa halo-halo og salami kayong siupaw. Naghisgot naman gyud lamang tagpagkaon, og hidlaw kag inutok nga alikway, makahinumdum yun ka sa inutok ni Manabiatris bay. Sa humog kayo nga mga linatan, ingon man ang kalami sa bandunggada nga isumsuman adto ra gyud kana ka Manatisyang, People's Kitchenette og kahuling punyang makalimot ka kahasyo sa lata kayo nga balbacoa ni Tolo ang nahimong simbolo sa barbecuehan bay. Klaro basta taw si Mana Pilon o si Mana Iyay inig kahungman og panyoto kay busog man kayo. Aw, tulakan na gamay pre sa haot kayong tuba ni Turi. Unya og ang tuba pait kayo, ang libak ko nila niya adto no. Kay ang mga manananggot nga sila si Iti ug Pedro. Pero sa mga sungog-sungog, dili kayo sila magpalabis yo. Kay pirtir bang haita sa sunda nga ginama ni Manopilo. Kay simba ko umusang ko sa di maayo ting. Mabaw na puntaw at timan nimo ang klinikan ni Dr. Gasing. Pero og sa sundang ni Manopilo maintimano ka. Kay wa kay klarong sparring. Adto jud ka tugpa sa mga kamot nila ni Mano Mundo og ni Mano Loring. Magmuskitiro kag naay sa amin. Pagpili lang ang kinsa imong ganahan nga manabtan sa imong nobina. Si Upring ba o si Manadala? O sa tuba gustog hinamis gyud ang imuha. Soft drink sa katapat anang tubaa. Palita tong Pepsi o Coke bakha sa kahisos o sa kahaygong. Pero kung imong gusto isumsum mga chichirya, aw adto kas tindahan ni Manakuring Ruwa. Inig ka pangahubog na, sogod na ang kanta-kanta. Sampiton dayon nila sa Manodoming, kana kun way misa. Ngilngigas talento Manodoming, oy. Mukito irag iyang mang kuyamoy, labinag sa karaang piano sa simbahan siya motapoy. Apan ato sang balikan kadiyot ang mga nagburuka. Kay og magdako gyud ang ilang kaso. Sigurado gyud nga mosampit sila sa serbisyo nila ni Attorney Juanito Rasa, Attorney Abay, og Attorney Loloy Bitirbo nga mga batikang abogado. Naapa gyud si Attorney Basilio og adto husayon ang kaso sa sala ni Judge Alcuino. Kay kapoy maning lalis og buruka, aw mangisnak na punta og suguon kag pan sa una. Sa kaatsin jud ka o di ba kaha sa katsaka. Ug apiki kag budget aw liberty snack house sa lamang ta. Pero ug naa aw sa sita. Pero og gusto kag puto si kwati o puto rambol adto tas painitan tol sa kamimin oldog ug sa kaluisa. Og magpalabi ka sa sikwati, sigurado gyud kang maapiki. Malurong ka labi na og ang tabliya hinimo ni Mano Galyong. Di ka kaha maghilak.
makahinumdum sa lami kaayo nga implanada ni Pulak. Unya ang imong motor nga Yamaha adunay diferensya. Naaras dito og tunis ilaha, sukad niya to hangtod karon. Nagpinugtong lang yun gihapon ang rolling rice mill di Mano Maing. Nga karon gipadagan na Mano Juning. Unya ka di man yun kalikayan nga ang ligid sa imong bisikleta o motor o sakyanan maplatan. Wa nay laing mga pangan ang musantop dayon sa imong isipan. Kundili ang mga hari sa bulkitanan. Mano Kokoy, Mano Amang, Mano Binsyo, Mano Inyong. Apan lahi po itong kalakis, Mano Frank. Kay kargatanan man itong isa bisang unsang trabaho Uso kayo niya ito panindutay sa Carsonis, brother. Magpailin-ilin lang ka. Asang imong gustong style mo salir. Kay naa ang stalwarts, New Yorker, Red Sun, Westward, Garlast, o ang Dennis Clutter. Naay daghang panapton nga kapilian sab kaniadto. Sa kababing Carpo, Leon o sa Kabitirbo. Pero og mga konforme sa bisti ang imuha, adto kas kamay o di ba ka katumasa? Ang kabataan niya to, suroy gyud ang ilang bisyo. Og muadto sa bato, sakay dayon sa sidecar ni Minggoy Pulik og ni Isming Rigo. Ang lingkon gyud nga maghimo niya tong sidecar no? Si Mano Tirio. Hapit na ng kabataan niya to ting ang nagtuli si Dr. Dodong Kaing. Ari na butas mga kalingawan. Sa sportsman o sa buwangan, di gyud makompleto bisag unsaon paglugro. Ugwa ang referee o Kristo nga si Mano Gonggong siyo. Sa basketball, sipa kayo yung pito. Sa buwangan, alirto sab kaayo siya mo karyo. Way laing nagtangag sa mikroponoting. Siya ragyod ang bugtong announcer, si Mano Buning. Pero sa kadugayan, diha na gyoy iyang relibo. Si Sir Suarez Dionisio, nga maayo sab kaayo mo abla og muulo-ulo. Pero ugway mga duwa o liga, ang mga bayong-bayong o saray ilang tapukanan. Adto ra gyud sa karaang bilyaran. Usahay mga lipay, usahay sab mag-away. Kay sa bilyard sila magsugal na ay manglimbong na apoy magsigig bugal-bugal. Mabaw taon og referee sa mga nag-away si Mano Freddy. Pero dinhi lang tatakotob ha? Kay apigitas panahon. Ato paning sumpayan sa sunod na pud higayon. Di lang nato pag-aapikihon kay napabitay ugma pohon. Magsuwat pa ko og dugang basahon aron nga kamo dihang naminaw maghandom sa mga nanglabay ta nga mga kagahapon. Nahalayoy! Adto naminoy! Mabuhi ang mga hilumosnon. Hilumosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka maubay, tamakanan ba yung yuta ka na lupa? Ay nagkabala ka parts, punta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga mutumod sa inyong mga pahinanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3-4, 3-8, G1, ready mix, boulders, o uban pa. Hilongos Aggregates. Mag-contact sila sa numero na 0915-5952-608 o di ba ka ha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa Panginanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates, ano na sa sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates.
Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time! Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery, adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa Civil Aquino Street sa eskina sa Kagikanunay ug ingon man sa RV Fletcher Street sa eskina sa Kabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time! Konsay ka sa kabuntagon mangita tagpainit sa Lola Luz mamalit Lampian barato usok ug init daling na ato na ta Lola Luz garantisado gyud nga lamian Lola Luz sigurado yung sustansyado Lola Luz among gidalit ang inyong paborito Lola Luz absolutely delicious kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan sa Lola Luz mamalit Monay pandesal, Frances Elorde o cheese bread daling na ato na ta Lola Luz garantisado gyud nga lamian Lola Luz sigurado yung sustansyado Lola Luz among gidalit ang inyong paborito Lola Luz absolutely delicious absolutely delicious absolutely delicious Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginahanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya ug ni baby na asab, ug uban pang mga gikinahanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale ug retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pagsusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Tinagay sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginahanglanon ang mga buutan o maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong ipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Aquino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Nangita kag hamong gaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales. Disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adto lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events o activity shirts, o dibakha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear.
Nagginahanglan ka ba og abono sa yuta? Mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom? Ayaw nagpangita og lain pa kay aniya na ang inyong sayon kayong kadangpan ang Planters Marketing. Planters Marketing. Bisitahan lang palihog ang ilang tindahan nga naa nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Ilongos. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa Batanong magpapatigayon nga si Bongbong Ong. Planters Marketing. Ang Maras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nagbagno sa kawadon nga mga kaisunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Ang Maras Pharmacy. Ana himutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Ang Maras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nagkadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance na medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasa ra kayo. Ang Maras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal ug maintenance nga panginahanglan, ang Maras Pharmacy. Imong madang Game Day Threads. Your ultimate game day gear. Designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and fashion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, second floor, RBVO Building, RV Fulachi Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112. Or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. Na problema ka sa mahal nga bayron sa kuryente? Ni ay alternatibo sa imong problema pirmi, solar power sa Sunmax Solar. Sunmax Solar, ang kompanya nga adunay respetado nga reputasyon sa dekalidad nga serbisyo dito sa Dakbayan sa Sugbo. Sunmax Solar Engineering and Services. Nagtanyag sa mga modernong teknolohiya sa solar power sama sa energy audit, solar design, installation of home and business inspection. Sunmax Solar Engineering and Services. Alang sa inyong mga pangutana, bahin sa bagong teknolohiya sa solar power, padangati og mensahe o tawagi ang numero nga 0967-140-5522. Makita sab sa ilang Facebook page nga Sunmax Solar Engineering and Services ang ilang mga nagkadaiyang mga proyekto sa mga higante nga mga kompanya sa Dakbayan Sugbo. Ana sila nagbase sa Dan RB Fulache, doon sa tiilan sa Salog Bridge sa Sir Dan's Residence. Andam og tagana ang managing partner sa Sunmax Solar nga si Stephen Kausapin sa pagpasabot kaninyo labot sa kadako sa inyong masave sa inyong budget sa inyong bayronon sa kuryente matagbuan gumikan sa solar power. Unsa may imong gipaabot, kontak ka na ang Sunmax Solar. Ang Villaflores Clinic, usa sa pipila lamang ka mga klinika sa nasod nga accredited sa YAKA program sa PhilHealth. Kumpletuha lamang ang pagparehistro alang sa libreng konsulta. Dad apalihog ang inyong mga PhilHealth ID. Samtang ang libreng konsulta ubos sa YAKA program sa PhilHealth matag adlaw nga Lunes ngadto sa adlaw nga Sabado. Ana ang mga espesyalista nga doktor, si Dr. Evelinda Cabal Ubigayni nga ana sa Tambalanan matag alas 9 sa buntag sa adlaw nga Biyernes. Dr. Priscilla Hilboy nga usa ka psychiatrist o doktor sa pangisip sa tao. Kinsa anaa sa Villaflores Clinic kada ikatulong nga Sabado sa buwan matag 1:30 sa hapon. Ang Villaflores Clinic adunay state of the art nga laboratorio nga aprobado sa Departamento sa Panglawas. Kini mao ang labing una nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Ilongos nga adunay digital nga X-ray machine. Hapsay ug humpungaway sab kayo ang ilang ward ug ang pribado nga mga lawak. Ingon man ang VIP room. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Ilongos, Dr. Altagracia Gasing Villaflor. Kinsa usa ka national awardee sa public health ug karon padayon nga giugmad ni Dr. Eleanor L. Villaflor. Ubos sa pagduma sa medical director nga si Dr. Rebecca Barbosa Ong. Inabahagan nila ni Dr. Rodrigo Kapahi ug ang tibuok nga medical staff. Hinumdumi nga ang kahimsog sa panglawas usa ka bahandi. Sud na sa kapin sa 50 ka tuig, ang Rural Bank of Ilongos Incorporated nag-alagad sa mga hilngosnon alang sa pagkabot sa tingusbawan sa kinabuhi. Dili na maihap ang natabangan ug niasenso gumikan sa ilang mga nagkalain-lain nga mga matang sa loan sa labing ubos nga interest. Rural Bank of Ilongos Incorporated mahimo kausab nga moabli og micro deposit account sa kantidad nga 50 pesos lamang. Online bank transfer sa tanang nga mga bangko sa tibuok kapubudan. Rural Bank of Ilongos Incorporated. Samtang ang imong gideposito siguradong safe, sanglit
Insured sa PDIC ang imong kwarta kutob sa 1 ka milyon ka pesos. Rural Bank of Ilongos Incorporated. Ana himutang sa Dan RV Villaflores ug alang sa inyong mga pangutana, mahimo silang makontak sa mga numero nga 336-2022 o 567-9606. Ug aduna sud sila sa ngangabuhatan sa lungsod sa Matalom. Kontak lang ang numero nga 569-9036. Na mamatud-an na nga kasaligan sud na sa daghang mga katuigan. Rural Bank of Ilongos Incorporated, your friendly bank. Hey! Kapoy naglaba! Ayaw ka balaka! Kay na ang solusyon! Tuol ra kaayo! Laba day laundry siya! Oh, ay, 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 ay! Oh, ay, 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 ay! Hugaw na ang sanina Ayaw nagpagduha-duha Ihatod lang dayon diri kami na ang bahala Paspas nga serbisyo di ka maghulat dugay Limpyo ug umot preskong presko kaayo day Labaday barato ra kaayo sulit yun day Kalidad na serbisyo di ka magmahay Sa Labaday Laundry Shop Happy ka pirmi day Nagkinahanglan ka og hardware and construction materials? Ayaw nag-apikihang imong kaugalingon igsuon kay naara na sa RM Espaldon Enterprises. Ana sila Kuko Lumber, Good Lumber, Construction Materials, Sand and Gravel, Concrete Hollow Block, Electrical Supplies, Plumbing Supplies, Fishing Supplies ug uban pa. RM Espaldon Enterprises. Naa sila tindahan sa daan RV Villaflores sa lungsod sa Hilongos. Kontak ka lang ang numero nga 0932-592-8323. Naasab sila sa lungsod sa Matalom sa Barangay Caridad Sur. Kontak ka lang ang numero nga 0917-302-5550. Ug ingon man dito sa Barangay Bambahaw sa Dakbayan sa Maasin. Tawagi dayon ang numero nga 0942-791-3303. Samtang perfect kayo alang sa family outing ug relaxing. Ang Jokrans Floating Cottage. Nga nahimutang sa Barangay Caridad Sur sa lungsod sa Matalom. Para sa reservation, tawagi ang numero nga 0942-368-0401. O baka padangati silang mensahe sa ilang Facebook page nga Jokrans Floating Cottage. RM Espaldon Enterprises and Jokrams Floating Cottage. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Ang oras sa 93.5 Marion FM, alas 10:15. Hilongos atong lungsod. Tulumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilongos atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hiskutanan nga may kalambigitan ang kinabag-an. Hilongos atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilongos atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Mga igala, kumusta? Magmadong good morning na pod, Hilongos! Welcome! Sa lain na sa nato pa nag-uban sa Tulumanon. Ang inyong Tulumanon! Hilongos sa lungsod, mga igsoon! Hilongos atong lungsod. Ilaw kung ikaw na matikinalangga ko nga lungsod. Sangahan sa kinibukan nga puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangahan sa ito pinanggaon manggihunahunahon yung pangabaga samahan sa lungsod sa Hilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Kung inspirasyon
Tangan sa satong buotan nga mahan sa lungsod sa Ilongos, Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Sa gihapon, kini yung boss kalagans kanginan. Ang inyong amigo nga way paglubat. Ang inyong amigo nga dili na bungoton, Najib Montira Cubio. Makigdoyog ng pinanggahang to tagarong untop alas 11 ang tagna ni ining kabuntagon. Kabuntagon kay sunod ko Ilongos Tolining adlaw mga igalang Sabado. Sana all Sabado. Adlaw Sabado kay suunan ko. Saga diha kaninyo way mga trabaho, way obligasyon sa ilang tagsa-tagsa ka mga buhatan. Adlaw Sabado mga kaigsuonan, katapusang adlaw sa buwan sa Enero tuig 2026. Kumusta tong mga suki nga mga tigpaminaw? Manghinaot ko nga nakamo diha karos ka piskay kada sige man ka maya. Inito pa nag-uban mga igala sa tulumanon ang inyong tulumanon. Hilungos sa tulungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod. Na kumusta man mo karong buntaga? Nagtikongkong paghihapon mo diha ron? Kana gumikan sa katugnaw mga higalas atong palibot, no? Tugnaw mga higala ang atong kiniang kapaligiran. Aray! Kay ting tugnaw naman lagi samot ng gabi nga gikan sa sayo nga bahin sa hapon, ano tunga pa kayo sa hapon, nag-uwan-uwan na unya wa na ni mapaong. No? Pero matod mga gilas pag-asa ha, wa sila gimonitor karon nga sistemas panahon. Why low pressure area kini mugna lamang ni sa mga panganod nga nagtapok nga duol mga gilas ato mga tud nila shear line. In English man gud na. In English man gud yung mga terminolohiya mga gilas pag-asa, mga in English pagkasod nga lisod pangitaos dictionary. Aray! Shear line. Dapat to sila tail end ama cold front. Lisura hubaron ana oy. O sarang ko ipasabot ana, dunay uwan. Aray! Mo nang linis ato, di ta mo kumpiyansa ha? Di ta mo kumpiyansa kay matagarong unya dunay hulga mga igala sa pag-uwan-uwan nga tumasinati sud karong adlaw. Una nga sa mga manggawas karon silang mga panimay, hala, pagbitbit mo dihang mga butang nga makasalimbong kay igsuonan sa inyong kalawasan kay porbida, no? Ang ato ritong lawas mga igala maoy atong puhunan. Oh, ini kalonod mga higalas puhunan, tibuay tanan. Aray! Asa karay? Perting aradsa. Ay, good morning! Ato ni mga higalang una, good morning sa atong pinakadako ka Big Boss, Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa, sir! Bado good morning sa atong pangabaga samahan sa lungsod sa Ilongos, Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Magtarong tayo dito magsig tinuntan. Or sa nahinong na inintanan. Good morning sa itong amigo. Ako ning brother sa mong breakfast community. Adi day brother, mentor ni sa mong breakfast community nga to. Sir Rene Ido, sir. Good morning, sir. Watching from Grid Coordinate East of Hilongos. Grabiya na ini. Rida. Na may mga degrees ni. Coordinates yun. Degrees, minutes. Stilan. Kinahanglan tagkumpas ini. Ay, God morning! Mga dagkong tao man yung tanaw na ito. Magtarong tao. Yan! Mga dagkong tao ng tanaw na ito. Sa itong, kuhan? Hindi na makulbaan mo lamang ko sa... Good morning, Idol Cap Manoy Richard Benedict. Cap Manoy Richard Benedict Villahermosa Ogario.
Ang amahan na mga higalas Barangay Sentral ha. Unya mo po ni ang pangu sa Liga ng mga barangay dinhi sa ato sa lungsod sa Ilongos. Ispoko ni mo na 51, 50 ka mga barangay bitanis ang ijang gipangganoy. Anindot po na yun ini no kay once tingali pista nga di Ibiteros Manoy. Oy, grabe po. Aray! Once tingali pista nga di Ibiteros Manoy. Oy, hinintay ko nis Liga ng mga barangay. Ha? Sa mga sa tikdungan sa kapitan, no? Di kami, ako'y Liga President, na, di ko bitaron, pa kumaaso tikdungan ni mo, no? O ya, friendly reminder na punta, friendly reminder. Oh, kay karong adlaw mga higala, katapusang adlaw sa buwan sa Enero, katapusan mong Sabado, mao man ron ang pista mga higalas Liberty. All roads lead to Barangay Liberty. Why ka? Una, oy, naa. Naman gani mong mada. Naman gani kay mabalot. Malutin mo. Barangay Liberty. All roads lead to Barangay Liberty. O niya, friendly reminder na to. Kay uwan-uwan man lagi, dangog-dangog, mga hilatundan. Lisod ng kalsada, mga higalas Liberty, bisag way uwan. Oh, karong mga panahon na. Karong mga higayon na. Lisod mga ng kalsada, diha mga higalas Barangay Liberty, nga way uwan. Kay gawas nga, dunay daghang guba sa kalsada. Nagpadayon po ang pag-ayo mga higala sa kiniang maungdan. Oh, unya baghang mga construction nga mga heavy equipment. Oh, doon ay mga parties daan nga one way lang. Unya kikinirmang pista, no? Porbida. Daghan nga surbang musalida. Aray! Oh. Now, friendly reminder lamang ni ha, tambag inigsoon ba? Paghinay in taon mo sa inyong pagmaneho. Pagmatngon in taon mo. Oy, pagmatngon mo sa inyong pagmaneho. Ano inyong mga motorsiklo, sa mga sakyanan. Mag-aginod gud lamang ta. No? Di pala kita mapas mo. Di pala kita mapas mo. Sahon ng giingon gahapon, base sa record mga gala sa Rural Health Unit, wa pa'y hilungos nun nga namatay sa pasmo. Aray! Wa pa'y hilungos nun nga namatay sa pasmo. Daghan inog namatay tungod sa kaulit. Kana. Aray! Tungod sa kaulit. Daghang nangamatay tungod sa kaulit. Ang uban patakag sud og bay da hiluan. Matod ba sa akong classmate, Iris Pilias? Kaanugon sa talent, no? Kaanugon sa talent sa tao, no? O, saka, puno pas iyang talento, pero, mabiktima ras hilo. Wala ba kinakanan, ana? Wala kinakanan? Wala kinakanan? Ag nakaingon, ana, no? Dili ang naghilo ni mo. Kinsa man day? Ang imong kaulit. Aray! Kanang imong kaulit mo nakaingon yan ang tanan. Wa nay lain pa kay wa ko kitag tao mga gala nga nikaon o gimitar og pista nga gitiunan og kanyon nga rapid. Wa pa. Ha? Wa pa'y taong giimbitar og pista nga gitiunan og armas ni Buigo. Wa pa oy. Oh. Kanang kaulit, no? Hinihinay gud lamang ta, no? O nya daghan ra bang hubog mo tong gahapon adlaw, no? Pag hinsugod mang uwan og mga udto. Oh. Adto man takos ilang manonistor. Oh, kay diyan hapnig nagahaw mga siplak. Hapnig na. Aray! Ready to fight na niya mga siplak. Kay ibaw ka, Sharon yan man ta. Sharon yan man ta, Sharon yan. Oh. Unsa kay uwan-uwan? Engko adios. Mamiligro ag balaw ini. Kay bispiras, unsa
Daghang hubog, daghan ra ba kadtong mosalida anang kalsada, bisag lisod mga higala ang daan, hala kadtong paturagas o padagan. Ha? Mura ka ba o ka lang mahadlok mga mahutang sudan? Kada laging kaulit? O kini pong kagara-garaon sa tao. Kining kagalo sa tao. Kini ramang tao mahubog, purbida. Sulagma ra kayo makita tag taong mahubog nga magpuyo ra sa plane. Oh, sulagma ra kayo. O kita kang tao nga nahubog nga nagpuso ra sa plane nagilom-hilom. Why? Ha? O mahitabo magaling na, wala na panimuot. Aray! Kanang na sa plane, na midpid na, wala na, oh, pass out na na. Na mo drive ra mga jog motor. Drive og motor. Oh, unsa man mo salida da zon. Di ba labang huna-hunaon ba nga kung makadisgrasya ta, madol man kita ra mga higala may parok anang kalsada. Oh, unsa doon na tayo maangin nga laing tao. Be? Usa para bata-batos ng mga luha ini kahuwasan nas kahubog. Oh. Inig hupas na mga gala sa Espiritus Bino. Purbida. Ato rito ang mga tanang dangoy-ngoy. Tanang mga pagbasols kinabuhi to ana. Hinlugdang na. Unsay nakaangin pagkatod og laing tao, dadto na mag-ingon, wala pa may kwarta, sir! Aray! Ha? Pero sa pagsalidas ng paggaragaras motor, waso ko hunahuna ang way kwarta. Waso ko hunahuna. Por iso magbantay ta. Waso ko mo ba og mamista ta, mabusog ta, mauli ta. Oh. O makainom ang gani, magpahatod. Mo uling malinawon. Napoy uban bitaw mamistahay nga. Di ka sudlong anang bahay ko tob di matilok ang tanang sudan. Aray! Naitaw inyo nana. Kanang di ka sud ba maibot sa gilingkuran ko to ba di matilawan tanang sudan hasta pag mga salad uki-ukon pa. Kung di na matagaan na dog libak daw. Daw ulit hangul. Mo pa'y gipagkao, no? Mo pa'y manglibag, no? Paita, no? Pastilan. O, doon na giingaw ni Ate Hasmin nga, nakakao na mo! Oh! Mana! Nabusog ba mo? Mana! Nakainom ng soft drinks! Mana, nugab na? Unsa sa may isong ihuwat, nagpatigbas pa mo? Aray! Unsa may isong ihuwat, dahil magpatigbas pa mo? Inoon, dili mo kung sa ato kung ba, no? Abisan asa kong lugar sa Pilipinas, daghan magutang mga relihiyoso. Oh, mga relihiyoso. Kay kining pista, religious activity man eh. Pero, sa ato pagka-relihiyoso, kita manginanog kung si Santos nga patrono. Kanang pista. Aga to, hap-hap ra ka to. Nay nag-ingaw na og gahapon nga. Nalata ba ka nag-uol to sa ba, nag-uol. Nalata ba ka kabaw sa Liberty karon no nga. Basa magsugnod kay uwan man. Saba diha, wag bae. Di na maguna ka ng amot o pila na lamang kakakabaw na patingali kay nako manghikay pista man. O nakapang gato sugnod. Pero sa akong namatigdan, dili na to mahimo mga higala nga indicator sa kabahay nga naghikay kanang puot. Sa una gamay pa ko ingnon mamista mi. Mga barkada ba? Oh, ako libod suroy man ko. Ay nga nagan nga. Uy, tatas ko anda kay pista ron. Agabot dito. Uy, to hikay kay nagpuot. Nagpuot. Nagpuot ko no. Karon. Di na mo ka makaingon karon nga, wa maghikay kay wa man magpuot. Dili oy. Nga naman, stove na may gigamit. Tunggara makating, anak ka sa devil. Mapuot pa din ng stove. Mapuot
Buot ang stove. Really, ay. Di na mailhan. Pero gini ba? Kuan, kanang ang pista manggod, dili manggod ni mo sintro unta ang kaon ra. Kuan ba? Kini bang reminiscing, camaraderie sa imong mga kaigalaan, close friends, no? Close friends. O parte man kadto ng kaon, kaya nga mag-unsa magtinutukay ra mo dito guay kaon. Pero it's not the food that matters, it's the presence. Ako, kuan ganito kuan, it's the presence, no? Ang imo bang presensya mga higala sa kuan, maong kalihukan sa ilang lugar, espesyal man ang adlaw sa ilang lugar, o nya gimbitar ka, ako, limitaron ko, ay si tuit nga kanang malto ko, no? Kay di man gud ang kaon may ato mga galang giapas, no? Ako, sa akong bahin, apil na po ng kaon, no? Apas mo ko kaon. Pero, di mo kasi na maumay paramount consideration ba? No? Sa pagtambong nito yung kalugan na kay ang imong presensya, dako na ka doon ang butang, dako na ng value sa nag-imbitar ni mo. Kaya hisanong ba? Sahi magudog ikaw mga higala mang-imbitar, unsa, why mo tambong, why mo sanong sa imong imbitasyon? Kaya lagi, sa ilang prinsipyo nga, mas mahuwi kaon sa mo. Nagkamino sila na mo, kaya imbitar mo yung kaon. Mahuwi kaon sa mo. Dili na ang kaon. Dili ang kaon. Kung dili, ang imong presensya. Imong presensya. Of course, apil na pagod ang kaon. Oh, labi na ako, kaon po ka doon. Koral, ang kaon kita kumo. Ang kaon kita kasama, kana bang inasal. Pero mo lagi na. No, ang lagi importante, ang imo bang pakig-kokabildo, pakig-relasyon sa atong mga kaisunan nga nangimbitar paghatag magbili sa ilang imbitasyon nga ikaw importante ka sa ilang kinabuhi. Oh. Kaysa naman kanang dili-dilian ka. Aray! Kanang bisan pag muadto ka, no? Kuan pa, antibispiras pa, tuwa na ka. Ikaw pa manghaling. Unsa ingnon ka nga, umihikay. Sabado ha! Mga babae! Hay las binyan na. Mo na lisod. Oy, Ma'am Florabel Ritulia, damo ni mga mensahe to tagaan ni pagtagad. Ano ba si Ma'am Mishi Arcilia? Good morning ni mo da, Ma'am. Sir Norman Blurilis po sa Lico por. Good morning, Sir Norman. Why brand out ron Sir Norman? Ma'am Florabel Ritulia, last timak noon, saman, adto mo ka Henry Bilbar. Uy, adios. Namoy uban po naging di na gina-imbitaron. Pananaho. Oh. Imbitaron, panay kung di naman. Automatic naman. Ingnon ko manonistor, magpa-imbitar maka, muro makisikinsa. Aray! Magpa-imbitar pa man. Wanta mga ita ng bansa, bisag way okasyon. Kana ba ka na yung okasyon? Sila, no? Again, magbantay ta. No? Oy, good morning na agaw Macnil Otrira. Agaw ng amigo nga, kuan, ulit taong ulay. Never been touched niya. Di po nito tali damage. Oy, alas 10, Strade City na mga igalas, kabuntagon. Ato o na palotson kining mga ginagmay na itong mga small business. Kahit ting tapos na rubuan, dan na po na may builders liko giabot. Lain na po nito ni kaulog bayad. Kaya ato sila palotson kining mga ginagmay itong mga small business. Sa ito magbalik mga igala, sama sa nandan, adlaw marusumado, ang ato alam pong hisgutan ang mga history and culture sa atong lungsod Silongos. Atong lamason pagbalik ba, no? Ang atong makagahapon dinhi sa ato sa lungsod Silongos, no? History and culture kay Sabado man, no? Kana ato na hisgutan sa atong pagbalik
Human lamang nini. We will be right back for more. Promise. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong mo-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, potokotsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Z's Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontakan na yon ang Z's Cake sa numero nga 0915-343-7366. Z's Cake ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangitaa lang si Winsilin Fortaleza Lura. Alang sa inyong mga panginahanglanon sa inyong mga aircon, limpyo o ayo o di bagha magpa-installer kag bag-o? Bisan unsa nga unit, why limit? Why problema? SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Ananhimutang sa highway sa lungsod sa Ilongos, tapad sa simbahan sa Mormons. Kontak lang ang General Manager nga si Shebert Paran. Pinaagi sa Messenger o di bakha sa numero nga 0916-8586-228. At ang isa pang ilang mga promo sale, labi na karong panahon sa summer, labi na sa mga produkto sa Daikin Allen. SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Mimumais Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwa nga isda, siyae, lechon kawali, o ang nagkurug-kurug pa yun nga humba. Ano na pa yun linat ang kabaw matag adlaw Birnis? Mimumais Eatery and Catering Services. Ananhimutang sa RV Fulachi Street, dool sa eskina sa Kamano Bidal, ug naasab sila isang nga tindahan sa Barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit canton, bami, pansit gisado, lumi ug uban pa. Mimumais Eatery and Catering Services. Alang sa mga order, kontak lang ang numero nga 0929-713-8582. Mimumais Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan. Ang Uybini Store nga nanimutang sa tapat sa Rose Pharmacy nagbaligya sa lakadaiyang klase sa mga native products sama sa banig, duyan, bakat, nigo, banig, lechon tray, mga taging tingisista ug uban pa nga maginama sa uway, buli ug rumblon. Samtang naasab sila mga nakadaiyang household wares sama sa kun, batirol, kaldero, kawa, sugang ug daghan pa. Unya naa pa gyud mga kutson sa higdaanan, unlan nga mga Eurotex perting dugaya madunot na lang ang naghigda. Ang higdaanan naa pa ni apa gyud mga party accessories sama sa balon, disposable cups nga dunay mga disenyo ug uban pang mga dayan-dayan sa mga party na kayo sa Uybini Store. Andam pa gyud silang mohimo og customize nga magkinahanglanon ninyo nga mga giveaways sa birthday, bunyag ug kasal. Asa ka man ang kung ana og ni apa gyud school supplies, photocopy ug rush ID. Naa unsa pa gyud imong gipangita ato ana sa Uybini Store na atapad sa Rose Pharmacy sa lungsod sa Ilongos. Pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Marian FM. Ang takna sa 93.5 Marion FM. Alas 10:42 nas kabuntagon. Balik ta mga guys sa pamanag-oban sa Tulumanon. Yung Tulumanon nga hilungos at lungsod mga igsoon. Hilungos atong lungsod.
Good morning, pag-usab, Hilongos! Welcome back mga ilas sa mga nag-uban sa Tulamanon. Sa gyapon pa rin kamo nagpaminaw niyo, boss Galagad sa Kanginan. Ang inyong amigo nga way pagluban. Ang inyong amigong dili na bungoton, Najib Montira Cobio. Makigdoyo kay pinangga hangtod tagarong untop alas 11 ang takna nining kabuntagon. Kabuntagon kay sunod ilungos no nining adlaw mga hikalang Sabado katapos ang adlaw sa buwan sa Enero toy 2026. Oy, kikay anting. Aigon. Kumusta na ikaw? So good morning din ma'am. Dagang halin ron ma'am. Shout out ko na sa akong mga amiga sa Villarica. Uy, salamat des cake ha, lami armas cake. Uy, nag-birthday si ma'am gahapon. Tagaan sa itang artista. Diha sa aking pagkalayo. Lami as cake. Uy, Tuman sa mga pangalan. salamat ka sa ma'am ha. Bisag na pill dita pero okay ra. Kami na po cake. Good morning, Ma'am Josil Abinuha Ulan-Ulan. Kumusta na ikaw karon? Mahal kong hilumos nun. Ikaw ang akong inspirasyon. Oh, hilumos. Kumusta na ikaw karon? Mahal kong hilumos nun. Ikaw ang akong inspirasyon. Ay, good morning din sa taong Merkado Publiko sa Longso Silongos ha. Good morning sa tanan. Hilumos atong lungsod. Nahala, alas 10:44 na mga higalas kabuntagon. Di paron tantong daghang sagyanan padung ka Liberty ha. Igo pa. Nahala. Ari ta mga higalas sa atong mga hisgutanan karon butaga, history and culture. Kuan ba kana na ang nalipay ko niya tong Disyembre 29 sa toang gitambungan lagi nga kalihukan sa Kapitan Francisco Kikoy Flordelis Day kay doon ay usa ka magtutudlo nakalimot ko sa pangan pasiluwa kadto ko ma'am ha nalimot ko sa imong kompletong pangan nga kana bang insistent yun siya sa paglakip sa kasaysayan lokal nga kasaysayan sa lungsod sa Ilongos sa subject nga araling panlipunan sa Hilongos National Vocational School. Hilumos atong lungsod. Pagkabati na niya na porbida. Linduta sa akong pamina, oy, no, giganahan ko ba yun? Lipay ko. Lipay ko. Kay, kini manggod ba? Importante manggod ni. No? Ato, baliwaon laman tang, maingon ta nga, panahon mas mga karaan. Di manggod. Ha? Kay di lagi ta makapadong sa atong padulngan, di ta kamo sa atong padulngan o di ta mga igalam ulingi sa itong kagahapon. We must value our history as well as our culture. Ha? Kay wa ta karon mga igalay tagamtam ngayon ini kung wa to atong mga tiguangan sa una naningkamot og tisok ba og bukmas pundasyon sa atong pagkakita karon. Namas Ma'am Alma Orhil Cabardilla na tor, minaw man eh. Nag-una, gunis dudsan, gunis Ma'am Alma. Mamahaw ta. Huwag ko na kitang dautan, Ma'am. Kaya ang ato, mga galang naas mga libro ba? Atong gipang estudyohan, labi na sa kini ang mga high school, nga mga kinabuhi sa mga bayani, nga wa ganing takaila. Wa ganing takakita dito ikunsa dito kadugo. Di ba?
kuan ba, puros ba kanang Imperial Manila po lagi god, no? Ang nagpasiugda ini ba, no? Mga national heroes. Well, in fact, doon na po'y daghan nga mga hilungos nun in town nga mahog lamang taos kalimot, no? Mahog sa paglubong, magalas kalimot sa kasaysayan, nga doon na sila dakong natampo o maghisgot lamang ta og kaisog, di pud mabintahaan, oy. Maghisgot ta magalag kalantip, di pud mabintahaan. They are of this equal footing, no? They are of equal footing sa mga bayanis kauluhan. Kisa pa ko nag-ingon nga ang mga bayanis kauluhan mo ay nakaingon mga galang nga nahimot ang gawas nun? Ha? Si Rizal ra ba? Mo ay nakaingon nga himong gawas nun ang Pilipinas? Dili! It was a collective effort. Matag lugar mga galang, dunay mga tao nga ni barog. Dunay mga tao nga nakigbisog. Dunay mga tao nga ni ulas ilang kagulingong dugo o kinabuhi. O gitalikdan ay ilang hayahay nga kinabuhi. Alang lang sa pakigbisog sa kagawasan natong mga Pilipinhon. Hilungos atong lungsod. Sa Bohol naa, sa Cebu naa. Oh, sa Hilongos pod nakong naa. Butang nga dito ang kalimtan. No? Mas bayo ganing ato sila istudyuhan. Kay dili nagunis ato. No? Nagunis ato. Na usami taw sa nakapadapit sa magtagad ba o nganong nahinos ko ining mahitungos kasaysayan. Kadtong nyato dito mo ko Cebu, no? Sa dito mo ko Cebu, naay segment kanya adto sa amot na mamag CCTN karon, no? CCTN sa ilang newscast mahapon, naay segment nga kananaang may tungod sa kasaysayan sa dakbayan sa Sugbo. Oh, ang anchor niya to, ang akong brad sa fraternity, himpanaw ra ba in taon, si Attorney Clarence Paul Waminal. Attorney Clarence Paul Waminal. Suki kito na ko interview sa una. Wa ko'y ma-interview nga guest mata siya ba no? Automatic, Attorney Paul! Kaso yun, larga na dyan! Larga tol! Automatic! Oh. Bisa pag nagbiyahe sa Attorney Paul, automatic to siya, no? Mauto akong kamingawan yun, no? Anogon lang nga, sayo nga gikuha sa kitasan sa Attorney Clarence Paul Waminal. Now, usa siya sa nagdapit ba sa kumagtagad, may tungkol kasi sayan, kaya ang mga kalsada sa Cebu, bisag ni sa ato, naman ay mga ngan. O nya, that was the time nga gipang modernize ang mga pangan sa karatula sa mga kalsada. No. F. Ramos Street. Hacosalem Street. D. Hacosalem Street. Di, nakuryoso ko. Kinsa ka ning mga tawhanan no nganong gipahinungod man ang pangan sa kalye diha nila. Labi na lang ka ng Osmeña Boulevard. Boulevard gani, dako yun ang kalsada. Avenue, dako ng mga kalsada. Main thoroughfare sa usa ka syudad. Unya ipahinungod sa usa ka tawo. Dako to tingali diyang tampo. No? Of course, uboy ta Osmeña, nakaingon ko sa una. Osmeña Country, Guneng Cebu, natural, doon na si Osmeña nga kalsada. Pero kining mga Eframos, kining mga Diha Cosalem, kining mga galang Manalili, kinsa man ni sila? Unsa ba ilang nahimo? Dito ko napukaw mga galang akong kasibot ba sa pag-utingkay o pag-ila o kinsa yun ni sila? Si Fructuoso Ramos, kuan na siya, no? O sana ka bagiitan mga galang nga bugado. Si T. Padilla, Chudoro Padilla. O sanis mga nakigbisog sa mga kasila kanyan to. Now, one time nauli ko dis ato. Nauli ko, weekend mo ko sa gara mauli. Nyan to. O takasari ko mauli, no? O may pamliti. Bukong marko. Now, usa kay gayon ana, diha mo to'y panahon, I think time na to ni kanhi mayor o karon Vice Mayor Albert Bintong Villarhermosa nga kanang bag-o ba ang mga signages atong mga kalsada sa mga pangan sa mga streets. Nagmuntaob kayo. Actually dugay na nako ning pangutana gyud sa kumama, wa ka to ba kumama? Og
Kay pagbalhin na mo sa Barbara, ang pangalan na Captain D. Vilvar Street. Oh, Captain D. Vilvar Street. Ang gini sa amo sa una, dinhi ko nagtubo sa pantalan, Rizal Street man niya. Di na kamangutanak unsa ng Rizal Street. No, ganong Rizal Street man na. Oh. Pagbalhin na mo sa Barbara Bojo, grade 2 ko, Captain D. Vilvar Street. Now, nanyo gumama, kinsa man na si Captain D. Vilvar? Unsa man ang D? Ha? Duro ba na? Ha? Unsa man ang D? Wa katubag ang mama? No? Unya nagsige gyud tog kulitog mga gas ahon-ahon og gusto gyud ko masayod ba? Og kinsa ning matawanag unsa ni sila kay ngano lagi ipahinungod ban ang usa ka kalsada sa ilang pangan? O na nakahigayon ko og kuan kini ang kuha og dokumento sa atong sa sangguniang bayan pinagi ni Ma'am Kit kini ang pabular. Oh. Dito ko nakatuhog nga si Junicio din na. Junicio Icto Bilbar. And yet, ma-amaze ka mga igala kay wa lamang guta makahibaw. No? Wa lang ato lamang ioran-oran ba nga. Captain Bilbar. Wa ta kahibaw unsa di ilang mga nahimo sa tong lungsod. Tingil-ngiga di ni mga tawhana. Captain F. Florida Street. Pirtingil-ngiga di ng mga individuala. Gani, wa tingali nato karon. Ambot lamang ka og naa makahan nato usa nato karon nga og ato bang ibutang mga higala ang panahon nga ilang giatubang kanyadto nga daghan mga higalang mga dayo nga mo'y maghawd-hawd nis ato. Nakaingon ko sa gulingon, nakaha karong panahon na ang maghimo sa gihimo ni Kapitan Kikoy, ni Kapitan Icto og sa uban pang mga insurrectos gani sukol sa mga banyaga. Nakaha taliwa ha sa ilang kamaayo kahimtang kay og boto naon lagi si Kapitan Kikoy og di pa lang gyud siya manginanos Kapitan Kikoy no manaho pa lang to siya ba no sa oron nito diha kay ang kahimtang mga gala sa kinabuhi Kapitan Kikoy hayahay kaayo no ang iyang pamilya well off no di ko maingon nga dunahan pero doon na ba'y ikasarang kay di man buka matudlo mga higala nga presidente sa usa ka lugar no o di ba ka ang presidente gud kanyan to sa pueblo mao man equivalent sa mayor karon no mayor karon presidente may nga niyan to gani datoy grupo nga liga presidentes mga mayores sa nagkalain lungsod naghugpong ba liga sa mga presidentes tugbang anak mayor di man ka matudlo kanyan to kay tudlo mo to niyan to o di mo to eleksyon di man ka matudlo og di mo ka wa kay kasarang sa kinabuhi nga naman og naibisita o sa may pagkaon nimo ha nga ganyan to mga tungdanan ka mga igala wa may honorarium wa may suhol ang katungdanan pa hinoon may magkahubo-hubo mga ilag pangita o doon na yung mga bisita dili na sa lakto, dili na to mapasmos Kapitan Kikoy. Kay doon na negosyo yung pamilya, hayahin kinabuhi. Kanagod na fact mga gala nga si Kapitan Kikoy naka-eskwela San Carlos, di na matabas-tabas. At that time, mo eskwela ka San Carlos, di na matabas-tabas. Oy, di ka ordinaryong individual, di ka ordinaryong nilalang ining katilingbanang hilungos nun. Well off yung kak. O niya, sa gawas nga yung kinabuhi, wag yun sila maglisod in town. Una, mapay mga chismis lagi sa una, no? Ang chismis sa una, guwapo, mantos Kapitan Kikoy. Guwapo, gawas nga guwapo. Hapit tanang maayong abilidad o talento, naa niya. Kamao siya mga higala mo, tugtog o gitara, talented ba? No? O niya, daghan gisag mga kantiguhan, ma-artiman, kini ang kasi nga ini, balakman, public speaking, kaisog man, naa. Mo nagmura ko siya magnet sa mga chicks niya to. No?
Ubot lagi yun naon. Bila rin pag-ingong Kapitan Kikoy. Sao oran din sa nag-antos mo ni hayahay man ko. Ha? Pero gitalikdan ang tanan ni Kapitan Kikoy. Iyan ang gitalikdan tanan. Nakaingon ng sugalingon. Ug mahitabo pagka nga kita karon mo'y nahimutang sa ilang panahon. Naakahay nato, usa nato ang mubiya sa kahayahay siyang kinabuhi. Bugti mga higala ang pagtago-tago. Ha? Bugti mga higala ang pagpuyos bukid nga asin resudan. Nga unta sa inyo sa hay makadso mo, way lamok umaak. O kung sa imo imuhang na mga serbidura, na imo trabaho para nimo, wala kayo mailiw. Pwede ka mo suroy bisan asa. Kaysa magrebildi ka, sige tago-tago, mudakpan pa, kulatahan pa ka. I mean, ang ilamang sacrifices ba? Ilamang sacrifices, no? Moto na inganyo ko sa kini ang tuon o unsa og kinsa gyud ing mga tawhana kay di mahitabo nga mga bukot-bukot sa katilingban nga ipahinungod ng pangan mga gala sa ilang sa ilang pangaskalsada sa ilang pangan. Di mahitabo oy. Ha? Nga usar ka ordinaryo mga galang tao nga wagi o why pagkabana, why natampo, why wara ba? Pasibre kayo nga lumulupyo nga ipahinungod ng pangan sa kalye diha niya. Dili mahitabo. Sumo to nga pagka basa na ko sa mga dokumento kay ngugo ang ilang man tingaling mataro nga ato ning ug unsa na to ka kuan ba og unsa to mga gala pag edukar to mga bata sa to kasaysayan gamit ang mga libro nga gikan mga higalas Manila nga nagtuon tas kinabuhi sa mga nasundong bayani mga Tagalog nganong dili man ang atong kaugalingon nga mga bayani ang atong ila-ilahon. O ganong dili man. Kini, og akong kuhan ba? Nasa una-una ba? Og atong na-insert mga higala sa elementarya ang kanang subject nga katikism once a week man tingali na. Ano kanya to? Once a week man na. Nadili maguna tanan mga higala ganing estudyante sa atong public school. Sa una, Hilonggo South Central School man ko. Di man tanang estudyante diha Katoliko. Pero atong na-insert ang Catholicism once a week nga subject. Oh. Atong napugos mga gala sa mag-insert. Atong tagaan ng panahon. 20 minutos makahaon sa ba? Oh. Basta at least once a week. Nganong di man nato ma-incorporate ang atong lokal mga gala kasaysayan ng kultura sa araling panlipunan nga part and parcel man na sila sa ato mga higalang pagkakita nga hilungos nun. Hilungos atong lungsod. Di ba? I think it's high time nga lipay lagi ko nga nakadungog kung usa ka magtutudlo nga nakigkuan yun ba kanamang doon na magkasibot ba nga maningkamot nga maapil, no? Maapil. Di man lang may sa curriculum pero ma-insert ba sa mga hisgutanan sa magigutag araling panlipunan sa mga estudyante. Kay importante lagi ni, no? Importante na to ang atong pag-ila sa atong mga kagalingon. Kay ug wa ta kaila sa kagalingon, ambot asa sa puniton. Kada lamang karon oh, liberty. Di mangutana ko sa mga namista karon. Di, nganong ginganlan man kuno hay nag-liberty ka ng barangay Liberty. Di, unsa may kasaysayan na? Sobra tingalis ka to nga, wag gani siguro pilar ka buok nakahibaw nganong liberty na, no? Mismo kaning uban nga mga taga-Liberty, wa masayon og ganong liberty na. Oh. Langanlan na mga Liberty officially after World War II. Atol sa panahon ni Mano Emil Milgaso. Oh. Atol sa panahon ni Mano Emil, ning buwag ba ning Liberty kay sakop pa man ni sa Tihiro, sakop pa ni sa Partis Makinhas. Oh. Sakop proteksyon. Dako man kuning teritoryo. Oh. O niya paglahi na nila nga isip usa ka barangay atol ni sa panahon ni Mano Emil Milgaso. Nganong liberty man. Tungod kay matod pang Mano Emil, no, base ni sa record ha. Na dili ni hot chismis. Base pa sa record nga
Ginganlan og Liberty ni Manong Emil kay ang maong bagong barangay gawas no na gikan sa dagko nga mga barangay. Independente na ba? Onya, lain pod human man to sa World War II. Ang Hilongos gawas no na pod gikan sa kontrol sa mga dayong nga mga Hapon. Nga mao inisakop ni sa ato mga balasubas ra ba to? Oh. Mao na nga ngalan og Liberty kay kanang maong barangay ang labing una nga barangay nga namugna after World War II. Hilongos, atong Mao lungsod. nang Liberty kagawasan. Hilongos, atong lungsod. Umuta na ta kiros mga namista na kay makaingon ni ana. Amot aroy. Aray! Moyo ni kag nalata na ba ang kamaw na makatubag. Naga makatubag. Wow, muna kay ang ato mga kultura mga gala, it is the one that defines us. Ang atong culture. Mao na nag-umol lang unsa kita karon. Mo nang di mahitabo o di gyud ko makatugot nga ato lang baliwaon o ato lang tamiiran o ilubong sa kalimot ang mga kagahapon sa atong lungsod sa Ilongos, labi na ang mga tao nga ni sakripisyo alang sa atong mahal nga lungsod. Way lipod-lipod nga motuki sa mga butang nga may labot ang katawhan. Hilongos, atong lungsod. Unsa kayong lapas naman ta? Apikip sa panahon. Saon naman eh. Saon naman eh mga kaigsunan niya. Wa naman yun, no? Tinghukad na Maros Liberty. Wa tayo igong panahon, oy. Hangtod sa sunod simana na po, ha? Magdungog tagbalik. Likewise with this May nainin na dagoy-doy kay murag lata-lata ng katod. Nahala. Sangad mga galang kitibok ang puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangad sa ito pinanggaon, manggihunaw-naon yung pangabaga samahan sa lungsod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan, usap sa itong buutan nga mahan sa lungsod sa Ilongos, Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Kining ubos nga lagad sa kanginan ang inyong amigo nga way pagluban. Ang inyong amigong dili na bungoton, Najib Montira Cobio, manamilit og moyon. Ang katarong ug ang kaangayan, magpabiling idlas, kana kon dili pangitaon sa katawhan. Hilongos, atong lungsod. Nahala, adto na sila. Adto na Minoy. Nagang salamat sa inyong pagtubay. Adto na sila. Maadong good morning Hilongos. Happy weekend. All roads lead to Barangay Liberty.